Kim-kim na to. Langoy-langoy. Tadagan daw ng aligo guys. Nari lagi taon bitanan dari ligo. Kayo naman milay kaliguanan. Mataw mo agas na gripo oy. Mau naman na ajuha. Mana ajuha. Dan nagasabot kami dari dam. Kaliguanan. Ha? Naghanag ng aligo ilhan. Mga bata ka to ah. Mati, ligo. Taghana na lang ligo, oy. Ito naman. Nakumatig lang, oy. Ag dito speakers guys. Ano yung mukuan kaya mahadlok sila. Kaya na ako ha. Silang nakitaan dito. Ito na pito to. Hadlok sila dito. Munang diadari tunong ang mga kabataan. Munta na kimi, lukso na. Lukso na dyan. Kita day. Kaso man dari guys, kana may Jimilia na dari babaw. Mo na landong dari guys mga labami. Napili nagduha. Sige na. Grabe ya. Ligo ng mga kabataan. Laligo, kayrong. Alay, go punta. Kado na to. Tapos Kuya Gail. Alay. Saan na. Tapos Kim ga. Langoy Kim. Langoy. Ligo na mi guys. Dahil na mo, kay mo to na. Ito na last nga. Yung mga purma Lalumba. Kaya ron ka muna po yung mga swimmer na riskuan. Buhol. Tumas Olympic Sangka. Okay, so ang langoy ng mga kabataan dari bugsaw-bugsaw. Maso kay way ka ron. Sa jopa man. Hoy, Gail. Dahil na mo, kuya. Mga pa. Ligo sa miges. Puli minilag pangaligo na rin eh. Ito na, hagbong na. Yata ni kuya. Yes, maligo na mi. Kim. Tapos Kim ang samsam na. Ligo na mi dari guys. Menurut tunaan. May laing tubig. Dala ka, ligo ka. Ligo na mi guys. Mana lipong na ko. Ay, dapat ko na lupa. Ako na migligo guys. Ikaw na mo ya. Ready na sa Kuya Gail boots. Birthday ni Yoyo ron. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Pila na edad? 74. Bata pa. Basta pa. 74 na si Yoyo. Karong adlaw sa mga birthday. Say mahawan nyo, chicken! Malamig ligo guys! Tiwas na sila Yoyo dari Ugar Cuba. Sud sa bahay. Ito nila sud. Kumana man sila dari sa gawas. Ito palibot. Kumana. From kumana po. So na dari sila sud. Lajo amang kaliguanan guys. Tapos amad pangran. Amping! Amping mo! Bye-bye! Hawid Ken! Umaka nag-shoes Ken! Ano guys, sa na sila papag-Abril. Amping mo! Para sila guys. Karga na. Dari na sila si Yoyo mag-Arkuba. Dari sud. Dari na guys. Tungod sa Bangira. So na sila dari mag-Arkuba. Na miss. Bading gamay. Ito na. Ito na mi guys. Sa namin kimi-kimi. Hawid Kim! Ano mong baon no? Sa mi guys. Tubil mo na. School nas kimi-kimi. Munta na. Uy, na may pang volleyball di ay dari. Ng school. May pang volleyball ninyo lang pang volleyball.
naman sila Kuya Inza. Pang volleyball. Magbuwa sila. Day. Para may siskol ni Kim Kim. Batang na Butang na din. Batang na sa ludo? Bukas ang din. Kasi magbuwa na. Na. Mas magbuwa na. Okay. Very good. Katarang yung hair, be. Hindi mo kong sudlay. Kaya bang karangan ang... Butang na rin tubig na mo. Asa? Ma. Butang magtubig dali. Si Mom. Yung lipstick na mabuhag. Ibutang nas bahag. Ibutang sa bag. Ibutang sa bag kay mawaan sa na. Ibutang na ang ibutang sa mong bag ha. Ibutang na sa mong bag. Ibutang ang lipstick. Taas nagbuhok ni Kimi. Taas nagbuhok buyag. Shiny ka buhok guys. Ala, nahilak na lagi. Ito kapil na to na kay mga boys man to. Wow, kataas na sa hair. Taas nagbuhok ni Kimi. Okay na. Sorry ba? Sorry lang. Oh, ni mga bataan ni. Nga himas na yung mga kabataan. Ako, be. Kimi, panak ko. Pero ako natuwat, ha. Uli na, guys. Balikan na to na mas Kim Unza. Mga 10:45. Mahipos pa ko tos bahay. Nagahipusun. Kapag nagtrabaho, palit ni snack nila. Hindi lang. Dahil mas bahay, guys. Palit na may snack. Uli ko kaya na naghipusun na rin. Hipus. Ha? Karamukat. Uli na sila Kim. Ha? Palit pa ko makain. Bye. Babay na mo, guys. Kawajuan. Tapad mo? Sa pool? Para ka. Awan na ba kung klase? Huwag mo. Happy birthday! Birthday ni Sharon. Happy birthday! Kaya nga di may bawaan. Yun! Ato may mani ito! Ngitaw. Ngitaw ko na siya yung baboy. Darong kay Ha? Kapay kumima. Pag nilaman. Nagnubuhay pa. Majad. Basta mazo pang lawas. Awanan. A few moments later. Meeting dahil may karon guys, dahil sa ilahang classroom ni Kim Kim. Kaya magpili may yung kinsay mga mahimong homeroom officers. Gonting. Yung ano na yung gami, agnan, ano na yung gamitan kami, lapis, crayon, ganitay daw, naray activity nga ni Nintendo. Gonting, always ni. Glue. Assorted color paper. Ang galing, buha ka double line notebook, kaya galing tariha ka, Oh. lagyo ka sa papel. Ayaw nang gagmay. o Blue, red, blue. Ha? Double line. Malagi Double double line line. sila na may double line nga. Alam ka, G,
Ugmay. Ha? Kani isa Dua ka kani buok? mga paper di mo tuig nani kay kamo may magdagdag mga Macho na laman. It's either isa ka nga bond paper or isa ka buok eh. It's a mess lang. Ayaw naman size. na siya kay ikadto gamit ang short na. Ah, sige, sige. Kay plastic envelope kani iyan eh. Nag-made ko iyan eh kay ang ilang mga activities o isod sa bag. Makapita na ko. Malukot. Nangalukot na. Mo nang ipangsud ka ani. Agad to na po mga papel-papel isod ani agad to na. La ang mga crayon, ang mga kuan at to sa bag para di pwede mura po. Please magdal tubig kay kananay mag-iuhaw ng mga bata. Sa isa mahutan kong tubig sa makaron, mahurot ang tubig. Magdal sa tubig sa towel kay mga sipay tayo mga pero ka na pero mati ko nila ay papel. Na certain colored papers ka construction paper. Ayaw ng kuhan, ayaw ng art paper kay service. Lisod ini Monday, Tuesday, Yellow. kaya naman isa na ito may nag-update na. Dahil nag-yellow na. So Monday, Tuesday, yellow, tapos Monday sa yellow. Green. The brown sa boss. Kung Wednesday, Thursday, white. Friday, kung mapay yan may personal uniform o personal uniform, pwede lang Sunday's best, kanang isimba. Pwede lang. Timo na ubigay uniform, pero mga Guys, nahuman na mig meeting dahil na Miss Bay. Unja guys, tuan na nahuman na mig og meeting sa ilahang room ni Kim Kim. Nagpikapili na mig mga homeroom officers. Tuan na sa ako mo ilang gipili nga mahimong treasurer sa to silahang room. Nagkuan pod mi guys, naghisgot pod datos katong mga kanang gamiton nila sa eskwelahan, katong mga importante nilang gamiton, kan mga papel, lapis, may ngana. Lapis. Oh. So, na naghisgot pa dato guys. Palit mi og notebook ni Kim Kim. Palitan na mag notebook ang mga chikiting kay magkinahanglan sila notebook para silang mga suwatonon katong double line nga dagko bitaw si jang pagka kuan na nga double line kay na may double line nga kanang gagmatoy kung pang grade 3 motoy gagmay. Unsa mo palit mi katong dagko kay gamiton nila sa Kim Kim inag suwat nila. So palit pud ta og plastic envelope kung katong nay gunitanan kay para sa inyong mga butanganan sa inyong sinuwat. Karon di makagamus-gamus. Kiskot tayo pa dyan teacher guys about sa ilahang national costume. So sa Kim Kim guys mo, ina-apply si Kim Kim sa ilahang kuan karong October. Sa ilahang national costume. Dito na kuno na guys kanang na ay mag-canvassing kay para sa project sa ilahang eskwelahan. So amo nang gihisgutan dato guys ug unsay kanang na ay kung wala man ko ka video pasgot ni ma'am about sa ilang project kay katong unang ikuan ni ma'am katong ilang sag nga maalisdan to si og kuan kay abog kaadyo gibutangan ba tong ma'am ka ng floor mat ba tong green nga floor mat sa isang floor mat ni ma'am kana gisi-gisi naman so kay diha pa matos mga niaging tuig nga project so karon tuig guys magkuan na pas ma'am og lain nga project motong isang paningkamutan ko ni ma'am nga pahamisan na gilang sag kay aron taon ang mga bata di na maka buling-buling. So, og di gani kuno sa gatong atop, kay gato ilang atop guys. Init man siya. Walang duha na datong duha guys, ugasa datoy kanang makuan sa ilang project. So, kun si bawa na mahibaw na mag say makuanan dan ni. Kay gilahang national costume kay makuan man pud sila og kanang naay magkanbasing man pud sila. So, para sa una bas king and queen last Kim Kim, so lahi agilaharon kay giatol nila sa kanang naay national costume. So kung kay bagon sang nasuras Kim Kim guys basta kay nag-ingan tos ma'am nga basta nato sa costume nga kato pang gigamit sa unas idahang estudyanteng ma'am ora pa gamit ang Kim Kim kay hindi na may mga abang kay grabe basang mahalag mga abangan Ginoo ko. Unsa puhon magkuan na pud sila gaon magon-gaon mura nagkuan guys mura nag king and queen ba. So na advance laman si guys kana to na kuan laman si kay king and queen February man. So kana ilaha October kay magkuan na mo pud mig sobre. So paningkamutan na guys nga kuan. So manayan sa guys, manulisit na pantimidani. Para sa ilahang project sa school, okay naman na guys, kay makita man, mapuslan man pud sa mga, mahimuslan man pud sa mga bata. No guys, no, kaysa manulisit tayo nga na, way makita ba? Ayan guys, wak madila ini sukol. Kaya agabang mga bata lagi, agabang mga parents, wak mananguan. So si Kim Kim, di sa lagi yung tanah paapilin. Kay das nangaging po,
Das ni aging tuig, apil ba dyan na si Zadaris kanang na eskwelahan. Nga isang gikan na nas diker. Nakaroon kaya ito naman sa slang eskwelahan. Ito naman sa eskwelahan ni Square Kinkin. So, handyo man din siyang teacher. So, habang ipangutan na Kim Kim nga mo, apil ba si Za? Niingan man oo, nahala na laman. Kauman sila ining sukol nga mga kabatao parents. May ginuukulis sa bazay taon ng panahon. Pero daan ako niingan ni ma'am nga upila rin abdun mo oras dito. Lisod ka itong panahon guys, ginoo ko. Ano lang. Maampol lang ko sa ginoo guys nga naay makuan para sa ilang kuan ni Kim Kim pohon.